daghang tao, automatic ka mo so dito. Pero ari ka mag-agi sa validator. Gihulagway sa manager sa Cebu South Bus Terminal nga si Carmen Quijano nga hapsayra ang operasyon sa temporaryong V-Hire Terminal sulod sa South Bus Terminal. Kinihuman sa duha ka adlaw nga pag-obserbar sa ilang pamaagi. Matod ni Quijano nga sa unang adlaw sa operasyon sa V-Hire Terminal, nakamugna pa kini og paghuot sa dagan sa mga sakyanan. Sulod sa CSBT, apil na sab sa dalan in Bacalso. Ila kining gikurian, pinaagi sa pagbutang og tawo nga mo'y mokontrolar sa pagsud og gawas sa mga V-Hire sa ilang terminal aron mo parking. Ang mga di na makaparking sa terminal nga mga V-Hire giawhag sa pagpangita og kaparkingan gawas sa terminal ug unya na mosulod sa gayon nga aduna nay mularga nga mga V-Hire paingon sa iyang destinasyon. Pinaagi niini malikayan ang grabing pagdasok sa mga V-Hire sa terminal. Iya usab na bantayan nga daghan ang mga pasahero ang nakatultol sa bag-ong terminal sa mga V-Hire. Kinihuman nga iyang nasayran nga adunay pahibaw sa naandang V-Hire terminal sa barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Kalabot sa himtangan sa bag-ong V-Hire terminal. Aduna usay laing pahibaw sa atubang bahin sa terminal sa presensya sa V-Hire sa South Bus Terminal. Murag doon na may bag-o nga giusab. Kay kung dili ni mo usbon, maabot man ang traffic dito sa CMC. Ya mahadlok man ko. Tingalig doon yung mga anak. O doon na ba'y sunog. Apektado ta. So what we did, ang ibuhat sa among kanang guard, o si Val Cruz, iyang gitsultian ang operation sa V-Hire. What is good? Driver, Samtang gibutyag ni Quijano nga bisan kung gitugutan pa ang mga driver sa V-Hire nga makakolekta sa mga plete sa mga pasahero, kinahanglan gyapon sila nga mulukat og temporaryo nga ticket ngadto sa top line ticketing counter. Kinihuman nga moagi sila og validation sa maentrada sa may V-Hire terminal sa di pa makasakay gilayon sa iyang sakyanang V-Hire. Kuno galing magsubra ang mga pasahero sa V-Hire nga maghuwat sa ilang pagsakay, mahimo sila makahuwat sa passenger lounge sa CSBT. Gisalikway ni Quijano ang posibleng kompetensya niya sa mga bus ug V-Hire diha sa South Bus Terminal. Based sa akong interview sa V-Hire, ang ilang bayad padong dito sa Toledo, 150 ra. So, mahal Aircon sa V-Hire. I just don't know anang kanang kalbo o aning series liner. Pilay ilaha. Kay depende man kun na sa ihatag sa LTFRB. Ang muhatag ana si Direktor Monte so diferensya de siguro? Wata kibag unsay diferensya ana ha sa ilang plitihan. Pero dili gyud sila magkagubot lagi sa ako nang gisulti kay ang gobernador bright kayo. Gipalayo man gid siya, gitagaan sa na exclusive para ilaha. Ang matag V-Hire gikatakdang pangayuan og 150 pesos nga parking fee sa management sa CSBT. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.